Wa damha sa mga residente sa palibot sa Kidapawan City Public Transport Terminal nga ang kapulisan ang nagpabuto sa bomba sulod sa terminal niadtong Sabado sa gabi. Gipabuto sa kapulisan ang usa ka karton nga dunay sulod nga bomba o gituyong ibilin sa terminal. Swerteng nakitaan kini sa nagpakabanang katawhan o mireport dayon sa mga otoridad. Gi-kumpirma ni Kidapawan City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan nga sa report sa Explosive and Ordnance Division Team o EOD nga positibo nga usa ka improvised explosive device ang sulod sa nakaplagang karton kaniadtong Sabado sa gabi sulod sa Kidapawan City Overland Transport Terminal. Natanggap natin yung report po from sa ating EOD. So they confirmed na yung content po ng suspected package is positive nga po na ito ay naglalaman ng mga components ng isang IED. So we are very fortunate kasi nga hindi ito successfully na nagsabog. And naagapan natin yung response and yung reporting ng ating mga concerned citizen. So ang ano natin, we will review again yung security measures na ginagawa natin sa ating terminal. And of course, nananawagan ulit pa rin tayo sa ating mga kababayan doon po sa reporting. Kasi nga, actually, ang first na nakakatanggap ng ating reports o yung observation is from our mga kababayan. And rest assured naman po na ang ating peace and order is under control pa rin po ng Kidapawan City Police Station. Saysay pa sa hepe nga halos components sa IED ang unod sa maong karton sama sa powder gikan sa firecrackers, mga lansang, wires, battery, samtang gisagulan pa kini og bulad aron dili daling masimutan sa K9 dog hinungdan nga nakasulod kini sa terminal. Swerte usab nga wala kini mibusikad tungod wala matarong o plaster sa naghimo sa maong IED. Gikan matud pa sa Cotabato City sakay sa bus ang maong bagahe ug aduna pa kini pangalan hinungdan nga diri mo sentro ang ilang investigasyon. Gusto sab ni Pinalgan nga i-review ang gipatumang safety measures ug plano nini nga dugangan pa ang police visibility sa public terminal. Gipaniguro usab nini nga kontrolado gihapon ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Samtang dili pa usab nini makumpirma nga extortion ang motibo sa maong insidente tungod isa sa ilang nakita mao ang pagpanghadlok ngadto sa mga katawhan. Nanawagan na lamang si Colonel Pinalgan sa publiko nga mag-amping og magmaigmat kanunay o gilayong i-report sa ilang buhatan kung aduna may makit-ang kadudahang tawo o butang nga ibilin sa mga pampublikong lugar. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.